presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigapon ninyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanong mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, itong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Magi. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan, ang ato magtatampo si Magi. Kini akong problema, bahin ni sa kumbana nga na magtrabaho sa usa ka punerarya. Ug kun nganong na problema ko ani, ingon magud ini ang mga panghitabo. Pangako sa'yo, ipaglalaban. Hello, man ko na diha mo daot ka ba ya? Hala nyo, nga naman tayo mayo kung saan ay problema tay. Unsa man to spidot. Nadugay ha? Madugay pa ba to? Ay, hapit na tumuuli tayo, uy. Napaman ko na sila asikasuhong patay. Uy, unya dili lang ta mga ni ini. Maghuwat pa day sa imong bana. Maghuwat kita tay, kaya uman tayo sudan. Sira may magdalag sudan. Uy, salan. Wala di ka magluto. Ako bitaw siyang giingnan nga magluto lang ko. Ingon man siya nga, dili lang kay magdara kog sudan. Asa man kuno siyang sudan nga sa pininarya makasyagikan? Dito silang trabahuan. Sa pininarya? Oo, kay naaman ko na maghatdanan og sudan dito, baligya. Wabi na ko dito sila magluto og sudan-sud sa pininarya. Dili kay, oy, naisuki dito nga maghatdanan og sudan. Dito na, lutuas ila. Si kinsa man kuno? Si Ani. Naabot og pamaligya dito sa pininarya si Ani. Mga kailan naman na niya mga trabahante dito sa punerarya gudtay, mga embalmer, kailan na niya. Hasta gani mga tighimo og lungon, suki na sad na niya. Ay, mauba. Nanon niya, maghuwata ng imong bana, iusa ka rin sa matungtuin. Nasiksaba niya, siya na ron ay. Di malagi porlo niya gina, nakapalit na isang sakyanan. Wa, tayo uy. Lain naman kung nangilang gina. Maabitaw na ilang service kung magkuha na silang patay. Unsay nga? Maunay kargahan nilang patay kung magkuha na silang patay dito sa Ospital Baron o dito sa ilang trabahoan. Aron ato dito imbal sa mahon. Ursa di ay. Ursa. Abi na akong bago na niyang service kay mo sakay unta ko. Sakay lang tay. Dako magandang sa sud. Pwede ka mahigda-higda diha. Hello! Hanggaw ba yan mo? Aron di ka sa puton, dali na mga on na ta. Nanay sudan, nakadaan na spidot. Dali na! Dali na tayo, lingkod na nga rin. Dali na tayo, tuwad nga rin. Ay, lingkod nga rin. Patuwa ron. Padungon ka namin. Usa ba'y sudan? Ay, nagatay na, dubong baboy. Lamig ka dubong. Di ka mukaon na ning atay, tay. Kaon ka gatay, dili. Mukaon, oy. Kuso kay mukaon ana sa una. Karon di na di ka. May kalma na ko ng mga naas ding hawaan dong. Ngayon man. Lamang loob. Kahibaw ka na. Ang atong arthritis, masig maglisod na sa tanig lakaw. Gero na tayo, may problema. Na may daghang dugo-dugo diyan. Ang sudan lain na dugo-dugo, ganahan ka na. Yusa,
Diin manigikan dong. Dito na akong trabaho tay, kili dito sa pulinarya. Ha? Uy, sorry. Paliti kong sardinas dito magibe. Ah. Sardinas na ako. Kay murag imingaw makugkaon og sardinas. Uy, sorry. Paliti kong sardinas dito, bet. Tay, pasensya na ka. Di ba kung wakamkaon sa daan akong sudan? Okay, rapido. Uy. Sige lang tayo, sunod. Atol ko palit sa sudan sa restaurant. Okay naman, God. Ay, okay, gustahon nga akong kamukhaon. Unsa mo ka, ay. Na-restaurant nga akong palitan. Lami ka na silang sudan diha. Asam na dapit nga restaurant, ah. Tapat sa pulinarya tay. Sa ito, ay. Di ba mo? Okay, rapido. Ay, ato na lang palit sa pungko-pungko. Ay, magdaya sa naman ba na ni mo milakaw na spidot. To ana tay oy nilakaw na, duty pa man to. Nga naman tay. Unsa man na siya? Wa siya plano nga mangitaglaing katrabahuan? Ay ngano di ay tay, unsa di ay nakabati anak kana iyang trabaho. Tarong man ang trabaho Tarong lagi, pero kuan ba kining dili na siya mahadlok anang patay? Natay, kanas pidot no, di gyud na mahadlok og patay. Mas mahadlok pang patay kay niya. Kuyawa ko na ng imong bana. Lagi tay, bisag magduog pa na siya sa patay, di gyud na mahadlok. Mas mahadlok pa na siya sa maniningil. Oo ba? Ngano di ay tay, di pa ka anak kung pananglit mamatay ta, may libre na tang lungon. Usayan! O sa may libre ng lungon ba? Karalo ko na una, mga mungmangka. Wa, tay, oy naunsa man ang sa siya. Oy, kaseryoso sa gyud nimo. Ang ato ba, ang ako sad practical ta, kay kitang tanan adto gito paingon. Wa may makalihay na to ana. In kaso lang ba pananglid simbako mamatay ka. Ay, ikaw lang lagi. Ano mo ako may example? Sige, ano na lang. Pananglit ha, og masakit ka. Okay ra na. Pananglit og masakit ka, nya mo grabe. Di gyud matabang, mamatay magyud ka. Come on, Magio. Ato raman na ighapon pa ingon. Ay, natural man na tay. Uy, asa ko kakakitag na sakit nga, buhi pa. Nasakit unya mi grabe na. Adto ginapaingon ang tanan. Pag-example ko no dihaglain, be. Okay, example. Wag yun tayo sakit, lagsik kay ka, himsog kay mong lawas. Ka na. Sarong mamatay gihapon nga, lagsik na god kayo ko. Unya, kay nadasmagan man ka. Patay gihapon. Patay. Klaro ni mo babayanan ka. Murag imo mong itang patyog dali. Siyempre, uy. Kay dili lagi ako practical na mamatay magyud tatanan, uy. Mamatay lagi, pero ikaw lay una. Ano ako mag-imong himuong example ba? Natural kay libre madaglungon. At tunay kung may example tain, natural kita. Ikaw, og mamatay ta, natay libreng lungon. Kay unay naman ta. Ako di ay, nganong dili man lang ikaw ko no, be? Og ako ang mamatay, wala mo istorya nimo. Pagkakito. Nakasabot kong tatay, murag di pagid siya gustong mamatay kay murag masukanon siyang maghisgot og kamatayon, labi nag maghisgot nag punerarya. Kanang di siya ganahan gyud mamatay, mao nga sugad adto, wa na ko muhisgot niya ana. Unya to? Rodro, sir. kamo ba si Kinsati Paris ni mo tuupaw? Si Butsoy. Butsoy, kamo ba Butsoy ba? Kami Butsoy. Kung mag-deliver gali mong patay, paingon tos baying adto, diin adto, hayaang patay, hinaya tao ninyo. Kaya na ay mga reklamo na to. Katugyato din yung minatay dito sa Libangon. Reklamo tao ng bana. Banas namatay ba reklamo? Unsa may ilang reklamo, sir? Ang iya ko nung asawa nga namatay, pagda dito sa punerarya, napay panty. Yeah. Paghatod ko na dito sa bay, wala ko ni panty diyo sa mo. Sa atin na mo, sir. Sa atin na mo. Nga gipangyuan na mo sila bagong panty para sa namatay. Kay mapasabi ay naigbal sa mar. Unya, wa man sila kitag panty. Sige mo lang-ingon, mapita to, mapita dito, mapita diri. Hantod nga nasod sa lungon ang minatay, wa ka pamanting minatay. Ano dahil? Wala ay, gili ra. Ayaw, sir, mapriso ba man na sir mga ambal. Ito lagi, busak laruhan ninyo ha. Pugsa ninyo yung tagtungod, o di ba? Kamulay palit ang panty, o di ba? Inyo lang palitan dito sa ukay-ukay, okay? Gili, sir, uy. Mga gahi kayong tagtungod, sir. Ay, lahi.
Sa lahi, gahi, oy. Dahil pangayuan? Oh, gahi kayo pangayuan. Basta sunod, kamo lay palit. Unya, ipa-appeal sa lista dito. Ipa-appeal sa charge nila dito. Ay, lakaw na mo kay Antong Spikas. Kay problema sila dito na. Nga naman, sir. Nakakanoy naman tayo dito. Nya, ang tagtungod. Amo, itong napakita ba ka taon? Saon lang to. Ato, na ko kaniyot dito. Si ato, sir, si Layas tuminatay. Oh, Benok. Saan naman? Solve ang problema ng patay, ha? Nailista naman lagi ni. Oh, nalisan, sir, pero pataw na solve, sir. Kaya pa man pagkita ang asawang aning minatay. Oh, kisa di natubang niyo ni. Ang inahan man to ang aning namatay, sir. Di mo nang asawa, gid. Ubang niya. Ang saman. Ang sa ibalita. Mari ba to? Ingon tong inahan, sir, nga padoon ako nung mari ang iyang asawa. Oh, niya mao ba kay sulti niya mapalisod yung lungon. Wa may desisyon sa inahan, sir. Ang iya ko nung asawa ko na mo desisyon, sir, kung saan lungon na ipasuod ng minatay. Oh, mao ba? Dadag ipong bana, wa pa basud og lugon. Ito. Murag mo na nila asawa, sir. Mao ni asawa. Braulio! Ngano ko taon, oy? Ngano namatay kang tawanan ka, buwangan ka? Ha? Kagalit ba, ani? Nangalit ka man lang, Braulio! Excuse me, ma'am. Ma'am, excuse me. Ay, Ngano, sir? Ikay asawa sa matay, ma'am? Oo, taon, sir. Gibiyaan lang kong kalit aning hinampak. Uguan ni batas ang banahan ni. Namatay lang nga wagod man ang head. Kasi, anak mo kinabuhi, ma'am. Hindi na yun namatagaan ko. Dapat na po ito. Dinis kalibutan taon. Ang ginuori yun, sayo na ni tanan sa itong kinabuhi. burik na tinuod ba na? Sa dila no, pasalamat sa taon. Natapos niya yung pag-antos. At least, amalipayon siya sa inumutangan karon ba. Nga nakasiguro ka nga malipayon siya karon, sir. Nga naman nakita mo? Ha? Sila Pedro. Pagkamatay di ay niya, sir. Nagkita dayon mo. O gisultihan ka niyang malipayo na siya. Ha, kuhan ma'am, kita tanan, kung matay tanaw, matubang tas tanan sa atong labawang makagagahom. Di lang natin isgutan, ma'am. Gusto lang na mo, mahimutang ni mong balag tarong ba? Ya, masod na ni namos lungon. Ano man, may napilian na mo ang nindot ka lungon. Kining mangutana unta ako. Pila may among bayranan dinis punerarya. Well, ang kanong bayranan, ma'am, ang kaninyong bayranan, tagsa-tagsaon lang nato, ha? Sa make-up, aning patay, may bayranan mong 10,000. Tagsa-tagsaon lang nato, ha? Make-up, aning patay, may bayranan mong 10,000. Balik-bilikol na itong istorya. Uy, kamahal gud ada. Ayas, ma'am. Medyo mahal-mahal gina siya, ma'am. Kaya kani gitaw nga itong make-up artist. At itong gitaw ni sa Escuelas, New York, ha? Dito siya Escuelas, New York. Usa ni siya sa mga sikat nga make-up artist. Mauni ting make-up ni Bruno Mars. Basta mag-concert siya. Si Palito, siya nag-make-up ato pagkamatay. Mga medyo mahal-mahal ginitaon siya. Nga, wa man taon mi anang 10,000, sir. Uy, Ah. pwede og Ay, ma'am, saan mo na, make-upan mo na taon ni mo ba na taon? papasa lang ang iyang make-up, sir. Ah. Musabuto na sa brulyo, oy. Kay, usaon, wa man gud taon, wa man gud ni say tarong trabaho, sir. Unya, gamay ra kayo sweldo. Unya, namatay pang inatay. Ah, Ay, Dutan wa gud eh. may kabayadan na, sir. Pwede papasa lang ng iyang make-up, sir. Oy, pulbos na ibutang ng iyang naong. wala na. Nilakaw na ba itong titila para mapapas ang make-up mo? So, binok. Saan mo na ni? Sino na ni mo, binok, ha? Ikay tig-make-up na sa mga patay. Sino na ni mo, binok? Saan man, binok? Okay na na? Okay na, sir. Okay. Ma'am, okay na ni. Ako nagipapas siyang make-up. Gilisa lang ni magpulbos dong. Di, sana ka, ma'am. Burak sa mga butang. Mahal yung pulbos, eh. Barak. Sige. Ano, okay na kayo na, mamay. O, nyaon sa man. Okay lang ni. Inani lang ni. Isod lang ni lungon. Asa man lungon ang mong napilian, ha? Kagpila mang inyong lungon. Ito 50,000, naay 80,000, naay 100,000, 150,000. Oy, barato diha.
Nay barato, ma'am, kanang lungon sa bata, barator na. Nga nay diwit-diwit. Ang diwit-diwit yung dapat ba? O dili, ang pintal mo diwit-diwit ang kolor. Dara na 10,000. O, kana na lang. O, di mo nang suod sa minatay taon ni mo taon nga. Kanang lungon sa bata taon nga dapat diwit-diwit. Di na masuod yung taas mo kaya mo ba na taon. Nya ang lungon sa bata, bida. Wala pa siya tilan. Putla lang. Sao? Bida sa rin. O si putlon, ma'am, ha? Aliog sa minatay o ang til. Dili, ang iyang tiil ba para masuot? Ginoo, yan ang style ay, porbida. Anya, unsaon man ako Ay, makasabutan sa buryo, sir. Ha? Makasabutan na masinabuton man na siya sa buhi pa ng bana ko. Sige. Kanya, ang yuta, ma'am, nga atong kalubngan taon sa patay, unsa man. Nana, namatitakan 3,000 diya. Ha? Ah. Ginoo ko. Uy, ang taon, kamahala na, sir. Uy, pwede ako 1/2 square meter lang. Bakit? Lubong nga na, ma'am. Ay, pabango na lang. Pabangunon o pabarugon na to, porbida, unsa? Hala, unsa dong mo na nahitabo sa minatay. Oo, day. Naluoy ko sa minatay. Mura ko. Dong, ano ka, uy? Hadlo ko, day. Nahadlok ka unsa? Kasi kalagong ko sa minatay. Kalagun, uy. Ay, porbida. Di ka to. Di kami madaotan, day. Daghan na ba kayong nanguyog sa lubong taon? Nakakita sila giunsa na mo paglubong? Luy kami na tayo day. Giput lang tawag tiil para masuot sa lungon. Gipabaro pag yun paglubong. Di ka taon may madaot ang tanan day. Hala, pidot, uy. Mao na among problema kay murag na konsensya gyud og maayo ang akong bana, unya murag di na siya mahimutang, murag gihamok siya sa namatay ba. Ang akong gikagulan, dili ba ka mapriso ang akong bana nga mao ni gibuhat nila sa minatay? Hinuon di ba sa to ilang pagbuot sa asawa man to, pero na konsensya gyud siya. Unsa iyang buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon? Maggie. Mayadlaw sa tanan. Okay. Porbida. Sige. Sige. Salamat ninyo tanan. Sa tanan mga good morning nyo diha. Salamat kayo. Good morning po sa ato ang mga kaigsunan. Labi na yun sa mga tao ni former Kapitan June Ramos. Kung nabuhat siya Miguel Foliar Fertilizer. Good morning mo diha kap sa Eagle Camp. Thank you kayo. Sa tanan po datong mga kaigsunan. Labi na yun sa mga tao ni Ate Gigil. Yes, mga tao kuno. Mga mama, daghan kay salamat sa inyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tablilla kay taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata. Unya palit mo sa Diamond Yema, UBM special kay lami na sila. Unya palit pagyud mo sa sa Tasty Fish Cracker ug sa Paulitos Macaroni Crunch kay lami na sila. Alami kay na natong kanon nya. Atong imnon mga bata ha, igyo mo kalimot ha. Ingna gyud inyong mama padumot sa eskwelahan. Inom gyud mag Don Pepe Tablilla para abtik ang atong utok sa mga putanas to maestra. Ate Pres. Okay, ang sendo na to karong adlaw. Si Maggie, Ate Si Pres. Maggie. Oh, Inday Maggie. Ang problema itong Inday Maggie, Ate Pres, katong iyahang bana bataon nga nasa trabaho sa punerarya. Diha sa St. Francis. Oh, naa dito dihilang konsyal Alden Diaz. Oh, na siya trabaho dito. Ang problema, Ate Pres, na namatay nga gikas labangon niya. Taas kayong pagkatao niya. Watay, kwarta ang kuan. Ipot lang tiil. Nya gamay ra kayong palit nga yuta para lubngan. Gipabarog lang taon ang minatay, Ate Pres. Luoy kayo niya. Mo na konsensya taon yang bana taon di. Baka taon siya madaot taon ato. Nga daghan ra ba nakakita. Nya gipabarog ang minatay paglubong. Mo na problemahan niya. Nganong ipabaro? Wa man tayo kwarta. Manakot, magatubang ra sila siya kaliwa. Gipalingkod ta to. Link na, di pwede na. Ambot lang. Ay, Ate Pres, dito sa, usa sa mga lugar sa, Zimbabwe na siguro to. Ang ilang patay, ibitayo nila, palingkoron ra. Ana. Yeah. Unya, ang katong mga duga, Ate Pres, ilang sauron. Sao Manila. Sao nila. Tinuon na. Mao na ihaplas nila, Ate Pres, kay ilang mga katigwangan dito, maabot mga 90.
Kung ano, bigta kape na mo na nga, mo kuno to yung makapaligon sa ilang lawas. Mao ba? Oh, ang kanang mga duga ila ihaplas. Ako ba gali imnon gali Ate Pres magpatugod. In fairness na nagkaon karon. Ay, fairness. bitaw, Mo, bitaw, tinuod ay. gyud na Ate Pres. Pamahaw ra baron. Tinuod man na dito. Lugar sa Cebu. Inig kakuan dito. Inig ka nindot sa akuan kay malimpyo na or makalabira na ila sa tungkwaon, ilang limpyuhan, purbusan tanan, iadto to sa ilang balay. Murag sa ato adere kay naam na gitawag og bone chamber Ate Pres. Ang ilang adto silang balay, ilahang ibutang dito ang ilang mga patay. Dili siguro ra ka madaot ana dong. Murag wa man siguro balaon nga madaot o ginanaon pagkuan pag lubong ang inyong mga minatay, di ba? Pero mas maayo kita tong maghigda si Ate Pres kay nindot mo na ipahimutag yun. Indot mo sa mga nagbarog doon, kaya nagpanagpot sa tagtungod, makatubang ra sila kang minatay. Oh, Buhin ko niya po sila Ang ako lang patilan ka. Bambi, ato basahan, Bambi. Asan, Bambi? Kung ari ka diri sa Old Testament, Sirach 7, verse 33 to 34 to 36. Panghatag kanunay sa tanan nga mga buhi ug ayaw hikalimti ang paghandom sa mga nangamatay. Duyog kanila nga nagsubo ug nagbangutan. Ayaw kalimti ang pagduaw sa mga sakiton. Higugmaon ikaw tungod sa mga butang nga sama niini. Bisan unsang imong buhaton hinumdumi nga moabot gayud ang adlaw nga mamatay ka. Kung buhaton mo kini, dili gayod ikaw makasala. In short, mga mayong buhat. Murag apil magtingali ni sa kuan, work of mercy sa kuan, divine mercy, o kumasayop. Ani Gulyat, sa atong kakaraanan, tahuron jud ang minatay. Gani sa gamay paming bata, mga tumigminteryo, kasabaan jud mismo mama ko, mulabang mislubong. Lain itaw, no? Kaya maagi ka, minteryo, mga lubong balainan ko. Ya kanang mitso agi na namin kasagaran maagi anak to mula usatang mga nagkot ito. Dili kay sa probinsya Pedro, wa may nitso Pedro. Yeah. Ano panahon sa probinsya sa Yuta ramang gyud. Unya among mama di gyud na musugot imo nang labngan. Mulikay ka gyud. Karon tunog-tunuban naman lang. Malagi lainan ko. Lain eh. Kinang Pero hinoon ba, di ka kakalikayan do. may nagkalagkalat. Minatay. Dagan ay tao. Dagan tao, di ko kalikayan. Pero, Apa ng istorya nila Gulyat at Pres, ako naman nagisgutan sa nahan. Kini kuno musutag sementeryo, mas hadlo kuno kot musutag simbahan. Ano mga dagamang patay rin sa minteryo? Kay kana kuno musu sa simbahan, pwede makunog na ay dili diha binunyagan o dili katoliko nga nasutan ng simbahan. Pero ato kuno minteryo, puro na nagiblisingan. Oo ba? Yan sa simbahan. Alam mo yung mga way bunyag, way blessing, way diha. Ang minteryo, ang isoda, puro na nagimisahan, puro nagiblisingan, puro nagibinditahan. Dili kuno kayaw ang minteryo. O itong ubang kuno bang minteryo na dress prayers ko lang maghibon kuno lababo. O mo kuno tugtungan at pugol. Napuyan ganing ubang minteryo namin, ubang mamuyos minteryo. Nabito. Magtigil. Ay, daghan ay. Sa una, mahadlok ta, pero karon daghan. Balik ta. Unsa yung panguntahan ng Gulyat? Unsa to yung panguntahan na? Yan ba na bataw na? Di ba kuno sila madaot? Daot na ipabarog na minatay. Kung ari ka sa human, kung ari ka sa pangkatao, basin dili, pero kung ari ka dili sa espirituhan, murang tahuron dito na nato, kayo doon na may sultis mga kakaraanan nga si sagrado ang mamatay. Ipaputan magitiil na masama na kami. Tinaot, sagrado bitaw namatay. Putag tiil niya sagrado ko na. Ipaputan magtiil. Bitaw. Kaya di mamasakto ulungan sa una. Naman tingali mga, grabe puta sa tingali kahit na minataya. Ayaw na lang ninyo i-big deal. Uy, sus, mariset. Ang binawa, big deal. Ay, importante nga, dong, dili ka madaotan na dong, kay naabay yung tinuhuan, Ate Pres, nga ang ilahang minatay, pabarog, iniglubong. Dili lang tamo sulti, kung unsa nga tinuhuan. Pero nasayod ta na tanan, nga ang uban, ipabarog, puston sa kuan, white nga, kanang... Ang kanang kitawag ko, mami? Dili na mami, lahi po ng mami. Daddy. Dili lang tamo sulti, kung unsa Balik ka. Ang minatay, giputlan o... Tiil. Ang katong minatay nga, giputla sa odro. Nga, di ba kuha? Nga naman to? Ipabarog og lubong. Kuha kay mangluwa. Uy, ay mo to minatay sa mong Gulyat. Naot sa man? Uyogong tutuan. Ay, ya. Iwasa! Salamat na pala dito naman doon! Kora ko! Yung
pasultihon.